Hi, mayong gabi ninyong tanan. Happy birthday, Walter. Wish na ko nimo na gold health and long life. O maghinaot ko nga hatagan pa kag mga taas pa nga kinabuhi para mauban nimo ang imong pamilya o makapadayon ka sa imong pangandoy sa imong kinabuhi. O manghinaot ko nga sa kanunay ikaw magamping labi na sa imong pagmaniho o pagdrive sa imong motor o sa tanan-tanan magamping mo kanunay ang hinaot ko nga malipayon mo dira tanan o ang di mi kaanha dira kay apiki ang panahon. So mahinaot ko nga daghan pang mga birthday nga moagi sa imong kinabuhi kay basin sunod makaanha mi dira makalaag mi sunod birthday nimo ilang pud mi magsaad o sa kanunay magamping jud ka kamo kay og maura to usbon ko happy birthday and God bless. Bye bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.